pre. Maabot ka to tong amor mo, pre. Relax lang dira, pre. Maabot lagi to ron. Kailangan man ka magtrabaho. Kailangan ako kapoy na kasi pangawat og lubi. Tama. Tanawa. Buwanga po ni bata mga play. Man. Buwangan ni mo po. Uy. Wato makadiri ang mga play hubog. Unsa mo? Mga play mo? Mga play mi simpre. Natural, kailangan na mong kwarta ron. Unsa man ka? Nganong mura man nagkawatan ni mong naong? Relax lang, pre. Relax lang. Nganong masuko man jud ka ngayon nagkawatan kag naong? Kawatan man jud kag naong. Ano ni ka, bro? Ako ba naong mo? Relax lang, pre. Inuod man po. Yes, pre. Ano ka, mo? Dali ka mo laban ang anak. Siya. Karong ba? Sure na dyan mo mga play mo trabaho? Kalas ka pa si Munit, ang amo. Sir, ikaw among amo, sir? Unsay, sir? Kagwapan ako niya imong serseron na ko? Ma'am! Mama! Okay! Sige, dawat na mo. Dawat na, pre. At least dawat na. Ma'am, sa ato pa, ma'am, magka-start na may trabaho karon. Karon dayon! Amat kayo. Pero, asa po na mong workplace, ma'am? Dito na, sabay ko! Ay, dito naman ay, pre. Ma'am, kadali lang, mauna niya ang area? Naan na ta sa area. Tay, pre, asa man ang area ni, diri dito ko kasabot. Oy, asa natin, ano? Nakita ninyo? Ako wala. Asa man gid diri, sir? Unsay, sir? Tarong-tarong ay mong kinabuhi, ha? Ano nga lagi, ma'am na siya. Ma'am. Sorry, ma'am. Ma'am, sorry. Kaysa, ma'am, kanang ubay-ubay man po dahil nga area di ay. Agun sa man mi diri. Dali ra yung buhaton. Limpyuhan ra na ninyo diha. Ay, Dali naman di kayo ni ay. kana naman day. Asang ano, ma'am, asang sanggot. Unsay sanggot? Kambot inyong gamiton. Nagyatay ka. Tutulong mo yung kamot na mo. Mga paragis pagyudogay kayo. Unsa man na may reklamo? Ay, dili na tamo dawaton. Ay, pre, dawato na lang nato, pre, murag mas tindot man eh. Sabagay, pre, nasindot mo kaysa mga hawat, pre. Kasi dako-dako po ni sweldo makay. Imagine kamot good. Kamot. Ma'am, pwede na may magsugod, ma'am. Wala may reklamo. Pagsugod na mo, kay hapon na. Dali, ma'am. Double time, kana! Paitan, trabaho, pero okay na, pre. Kay kwarta na, pre. Gahay ka ng paragis. Bahala na. At least natin pamukasan ni hapon. Wala kang tagi ron. Kaysa mga hawat, aglumay, yatay ra. May na lang na. Tama, dyan, tama. Sakto ka ka, pre. Wala kang krap, eh. Maayo ni mga tawhanan ni ba kay mga kugihan? Oo! Alina mo, kasi doon na mo! Yahoo! Let's go. Pre, kwarta na kita. Sige na, madam. Ano na? Pwede ako ginabakit kamot-kamot, good. Alam ano, lain ko kayo di makatag na na. Mga kamot ninyo! 5 for you and 5 for you! Tika. Ay, nakasabot na ko sa inyong ipambati. Nalipay man mo, kay dako naman kayo ng 5. Ay, galang ka! Kanin niya, kanya ka na, patama na ba?